Pormal na gibuksan ang Learners Convergence Philippines 2024 nga gipahigayon sa Dome sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlawa. Si Luan Merondina sa report. Gipanguluhan ni outgoing DepEd Secretary ug Vice President Sara Duterte ang unang adlaw sa labing dakong panag-abot sa mga learners, youth leaders ug education stakeholders sa nasod. Kini ang ikaduhang higayon nga gipahigayon ang Learners Convergence nga gisalmutan sa 228 ka mga schools division gikan sa mga rehiyon sa nasod. Sa tigum, tukion ang umolon nga mga lagda ug tukmang proyekto nga ipatuman sa Department of Education aron matagad ang panginahanglan sa mga tinun-an. Unang gipahigayon ang first Learners Convergence sa miaging tuig sa Marikina City. We are here today to celebrate the most important part of our education system, our dear learners. At our first Learners Convergence Philippines last year in Marikina, you voiced out your hopes, dreams, and recommendations in the Matatag agenda. Today, I am excited to share how we, the entire DepEd family, have responded to your inputs. Sa iyang pamahayag, gipasalig sa opisyal nga natagad ang gidusong mga proposal atol sa First Learners Convergence sa miaging tuig. Lakip sa mga programa ang pagtagad sa mental health ug wellness sa mga tinun-an. Ubos sa programa, nag-hire ang DepEd og 10,000 ka mga trained personnel aron makapahigayon og psychological first aid. Nakatabang ang programa aron maluwas ang 900 ka mga tinun-an nga adunay suicidal tendencies nga nahatagan og psychological counseling. Natagad usab ang learning gaps sa mga tinun-an nga apektado sa COVID-19 pandemic human gilusad ang matatag curriculum ug ang pagpahigayon sa Catch-up Fridays. Lakip usab sa gibida sa Department of Education ang pagtangtang sa administrative task nga gisangon ngadto sa mga magtutudlo aron matagad ang panginahanglan sa mga tinun-an. Gipasigarbo sa Vice Presidente ang hinay-hinay ng pagbalik sa normal school calendar. We are also returning to the original school calendar to ensure your safety during the hot summer months. Uban ni Vice President Sara Duterte sa pagbukas sa Learners Convergence, si Senador Amy Marcos ug ubang mga local officials sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.